Namig sabaw eh. Grabe dunggo matats, perte pagkadaghana. Gikan diri. Padulong dito sa tumoy. Ayun kag mga 60 ka bangka ni. Puro ni tulay. Tulay og lupoy ang karga. Ano nilang kuha matats oh. Lupoy. Oh, ug tulay. Tulay pagkadasmaga sa isda karon ba oh. Tulay. Lupoy pang kilaw. Matats oh, busy pa kang libor na koteng isda. Ang uban nagkarga guys. Matats, busy kang mga libor. Kaluyan po, kaluyan. Matats, naman yung liburan nila. Tanaw na to. Monitanan? Monitanan, Jer? Papa matats oh. Buhi pa ha, buhi pa na. Tutok na dia tanan. Full tank tokbal di. Ano yung lupoy di guwan no? Oy, bangsi muda. Matats, namatay di liburan pa panahalin. Ate sa dispos. Matats, naganta grasya matats. Makasabaw na ta matats ha, makasabaw na ta. Tapos madam matats ha. Muna yung nagabuha sa isda. Ilangan ang niliburan to raw. Muna ilang niliburan matats. Easy na kayong kwarta no. Basta daghang tunggo gani, ingana na siya. Muna matats, kung diri ka magtrabaho, matagbaw juga sa mga isda no. O isa pa, diri nakakitag barato. Punuan na gud ni. Naana tanan diri, no cost, barilis, tulay, sa unsa. Natanan. Muna kung naka diri, sawa jud ka, no? Gawas ka daghang isda, daghapog tao. Kumbaga imong una-una ba, malingaw ka, dili kay nga maboring ba. Katrabaho ka nga daghan mog habwa, daghan mog isda, malingaw mapug ka kay perte pagkapreskuha og simpre ligo-liguan lang nimo. Kita mo tong libor ganina akong gibidyohan, di ba? Naligo lang. So ingana trabaho di matas, langoy-langoy lang ba, langoy-langoy. Pero katrabaho ang ginasuhol ko dana sa ilaha, sa amua isda pod. So ang imo una na ibaligya nimo ng isda para makakwarta ka, no? Kung puro isda mo dalon, wa mo tepet og bugas. So ana na siya. Ibaligya ang uban isda, ipalit og bugas. Ang uban siyempre balay ana. So moadto tas bang sentro matats no kay naghabuak magunda dito. Tumadto ta dito nya. Adi kayo nya karon di ay. Matats, nanatas na balay no, wala na to mapakita sa inyo kung unsa tong trabaho dito sa Bangsigan niya kay sa sobra na to kabise. Ang isda nga gihatag nga tulay gani matats, di araw. Ato ni ibutan sa rep matats kay ang atong rep. Di sa ato nasa bawon kay napulaan og sinabaw ng presko kayo. Naamo koy pinirito nga sobra gud matats di araw. Na sayang mo matats kung dili nato sa bawon no, ato ning butang tinangkog, kamunggay og saloyot. Sinabaw atong tirada ni matats kay masayang lang ni ba. Dara atong saloyot matats oh. Atong tinangkong og siyempre ang atong kamunggay mo na to'y panghalo. Matats, luto na. Pila lagis na baw. Ngani ko matats basta ng mga sobra-sobra gud mga pinirito. Kung pinaksyo po nga sobra, ako po na pritohon. Kini kay pinirito man ni, lami kini sa baw ni. Matats ha? Matats mga on. Namig sabaw eh. Pagkatabis. Sa bagong ni matats, kung iprito na kong hapon, piti pagkatakuan eh. Ang mga ikog ani, anahali na. Sayang man kung dili na to sa bawon. Yan, luto at bugot ro. Giro na po yung angkon. May iba kay kunod ni. Presko kayo nitong gulay.